Nga ni guys, malipajan ka jud ang pamilya, malipajan mi kada adlaw, sige mi katawo kada adlaw. Pero na day tawo nga nagalingot-ngot. Grabe din siyang sukuha sa kinabuhi. Hey guys, good morning guys. Santo sa mig merkado, malit mi gamang sudan. Nagwan guys, ng mga tagpanahon. Ari sa mi ma. Maulan nga morning guys, happy Sunday ni jung tanan. Sige hapon maning pa mi. Dugay pag minamata kay pugnaw lagi, sige pag puti kungkong. Gani ko naligog sa jo kay rang pugnawa. Magprito tayo biyo. Kami to ni Preton sa sawag ka ng ginamus ba? Pili ito pritohan. Lamig ka. Ilan ni kilo ya? Sorry. Tabag pili, kanang lami nga taong. Oo, kasama. Kita ni Bandari guys. Ginamos. Ano naman ta nakapalit dos ni Agi ginamos. Tari ko. Sa ginamos nga pinuto. Pili pong sa batay sa kakilo. Bata nagluto, kulupiti. So, Lupiti. oh. Ugawan kayo. Hala nga nagang sinilas oh. Mulusot na. Ito, matag kitik. Makalupiti kay uwan man. Lapo. Kagabon sa bukid, hindi na makitaan. Hindi makita ang bukid ng Wala grabing katugnaw. Gabon-gabon na kananay bukid. Nagbukid gagabon. Aso-aso at bukid. Hi guys, Miss Bay guys, nakauli namin. Magluto na pong pamahaw. Namalit may kuhan guys, saging. Kundan o kanang naay saba. Para kaunot, taginamos. No, lamis ko ba sa arang kayilo. Pakpakan, hima, kaya di mga makadot. Narabantas pa niya, tapitan din. Ito lang doon makadot si mamag na ipanit. Piti, magyapok at sa uy, saba. Ano ka sa muday? Ano ka sa mo? Ano ka na wala sa mood? Wala sa mood. Ngamin ko mas mood, ngawa man. Buran ng ibang tao manakit. Buran sobra na. Muday mo kay titi yung day. Nanap ko sa... At kaya may mga tao mapangusga. Pati ang pag-vlog, ilabtan. Naman din ng tao. Hindi mo pwedeng kuwanta na ng tao. Naday salungat sa kuwan. Kalikasan. Seryoso, anong day eh? Tawa sabi? Katawa sabi? Sobra na po mo. Huwag mong pilaing taong gigamit na sapian. Easy lang, easy. Hindi mo kasing-kasing. Mabuhi ra jud mi guys, ug di ko mag-vlog. Kaya maganiwa ko mag-vlog, mabuhi man ni. Saan man kagustuhan mo sang mga igsunog ang tatay nga mag-vlog ko. Bisag sa una, video doon ta ko mag-vlog kay rang wawa. Di ka nila din mawawon tan dyan limon ta di ta ka mao mga istorya. Pinot mo po na para ninyo. Kay lagyo ba mo para makita mo sa gilikanan, mga igso na ay okay rin sila sa kuan. Ano ba? Dili ma... Kasi pa oh. Nandiyan guys, kaning taong guys. Ang uling pritohon. Pritohon na mo guys. Palit ko para na ginamos ko. Tapos batay may na ng mga taong mapanggusga. Yan po na naman nanas ginuon. Grabig langit. Tuwa na may unang ubuwan. Taong walang magawa sa buhay. Sana magpatawad ka ni Lord. Huwag ko mga andoy ka na sa mga bagay-bagay pa diha. Kaya kontento na ko sa kinabuhi. Basta mga buutan, ni Kaya Gino Lord. Ang jawa mo ko taong gigamit o makasapi. O maning kaugalingang panapi. Kanang mag-video ko kada adlaw, mag-edit ko kada adlaw. Nakantok ko kaya makasildo. Huwag ko taong gigamit o makasapit ko. Makasapi man gani ko na ning kamot. Bao ako kasabot na nang imuhang kuan, comment isa na bisig bao bisig nataytok na ka. Nataytok. Lalaitin niyo lang ako basta ako masaya ako sa ginagawa ko araw-araw. Mag-vlog na lang guys, kanang tao nga sige pangilabot sa kinabuhi, Ginoo na'y bahala nimo. Itok mo na lang. Kaminusan. Siguro nganin mo siguro ning kinabuhi ni Gigin Boss guys, kaya nilang kaminusan.
Isaon man, ingani ramang ko, yamot ra. Laban naman dyan po si Bulas guys, isang ilok daw na maadyo. Karag matiguang na ko si Tinta na yung sinta na ako ilang taon na. Nga na, di mo mitsura sa una sa nagsugod ko vlog. Bata pa ko. Natay remembrance. Yung kanyang pa-vlog, lingaw-lingaw raman eh. Para lamang po ang mga igso na yung mga communication ba, makakita sila dun sa yung mga ipangbuhat-buhat kada adlaw. Lingaw-lingaw. Saan man nga. Di krasyan mas ginoo, nakapasar, makasapi, nakasweldo. Mayaman ka sa unta dahil na bagay. Mayaman ako sa pagmamahal. Yun. Tumpak. 100%. Kahit sinong tao, pwede kong mamahalin. Basta mabait lang. Mag-isa na ko guys, sa gawang isa ko lang ng amang kubasa guys, Norpio. Nga nila siguro ng ginabuhi ni Jijin Boys guys, pero nilang napasakit sa istorya. Naman ko daw ang gibuhat, siguro man kung vlog, video. Guys, pero istorya sa kamera, way taong giapakan, way taong gipasakitan. Gawa sa sama ng loob ah. Bakit pwede naman magpalabas ng sama ng loob? Kailangan mo ang mga sama ng loob, di mo din namin ipagawas. Para di ka makasakit. Kasi kung di na mo ipagawas, makasakit mong ka, may stress ka. Kinahanglan din ipagawas nga itong mga sama ng loob guys, di natin kimkimun. Bahalag pobre, bahalag makamang sa kalisod, ilang manggamit ang tao, warang makakwarta. Bahalag pobre, basta dato kasing kasi. Ngayon, nga nanggamit ko na kung tao, warang makakwarta. Harong makakwarta ko mo ko nag-video-video. Leng Isa yan, videohan di harong mo pato kagang vlog, wa man. Kanira man mo yung video ni nga mga buhatonon kada adlaw. So ko kayo namdam nga mo video ko lang tao, harong mo pato kagang video, wa. Kanira ang video, dili vlog rani, bahala na mo. Part na nasang kinabuhi, mga vlogger, na dyan nga na, dyan nga nilabit. Bukas na libro, ang buhay vlogger. Nilolo dyan hagay sa kubasa. Naagi tao guys nga idawon di kami hantod ka madawon. Hindi niyo ako madawon, bahala na mo dahil maglat-laitin dito ang kinabuhi. Dawat na guys kanang mag-light-lightan ko kay ngano laging misod daning social media. Kining sad mo ko daning pag-vlog guys, mo nang dawat na tanan, minsan na yung duwan pang light mo sa kinabuhi. Bisag madawat na di man gadid na bitagan nga masakitan ta. Dawat ko na niya guys, pero nasakitan ko siya. Para laman na mo, dawat kag sakit, ang nagturmi laman-lamig mo ang dawaton. Dawat man kag lamig mo, dawat kag sakit. Dawaton na tanan guys sa way lipod-lipod na istorya. Dawat na tanan ng imong mga masakit na istorya. Tapang day. Kina may Ginoo galang tao. Ginoo naman ibahala ninyo ka ng mga hilig ng manakit at mga istorya. Igura kong nanginabuhi, igura nang gibuhat agang trabaho. So ko kay bawo guys, so gantod gano sa pa ko mo vlog, kay murag lami na isurinder. Mas lami man jud siguro og kanang private ra gimuhang kinabuhi. Was social media. Ito surrender. No retreat, no surrender. Karon pa jud ko naka-realize guys na di jud dahil lalim nga mahimo kang vlogger, mag-vlog ka kay kanang ka jud mga komento nga kana na sakitan ka. Para na siguro ng mga vlogger sa mga bato kasing-kasing. Kanang di sila masakitan ba, di pares na nga dali ra ko masakitan. Murag di jud siguro na bagay mag-vlog. Mo nang nagunahuna ko nga murag lami na i-surrender, murag lami di na mag-vlog. Kanang milom na kinabuhi ba? Easy. Sag, di kanila lubos na kakilala. Grabe na silang no-judge nimo. Easy lang guys. Kasi. Oh, daram day din. Baga man ini, pero kasi. Hanggang po ako Ginoo guys nga, tagaan pa kami dyan kusog. Nagpakibisog sa mga taong mga hilig manakit at damdamin. Grabe na dyan, daga na kaadong mga panakit nga, mga istorya. Hindi man po pwede alam-luumon, kita may makasakit na bato nga alam-luumon. Mga ito na lang mga dyan ipahungaw guys. Pasalamat ko ninyong tanan guys, kinaman mo ang pahungawanan. Kanang andam dyan nga maminaw sa mga istorya, kadadlaw istorya sa kinabuhi. Salamat ko ninyo guys kay naamo. Kay Bojo ko nga nagadji taw nganda maminaw sa ang kinabuhi kadadlaw mo lantaw sang video. Igo ko nga naamo guys na anda mo suporta na og maminaw ug sa iyang mga jawjaw kad matag adlaw.
Gawa sa ang mga bashers. Kanang nga baser mo nagmahal nimo kasi giligan di ba? Mga ano mo. Hindi na nagmahal ang mga magbas. Kaya kung mahal ka na ng mga bashers, di na sila mo-comment ng mga bad words. Mahal di ka nga, i-comment ka o bad words. Isang klaseng pagmamahal na. Muna ilang style sa pagmamahal nimo. Kung ako'y magigug magtao, di ko mo bitaw ang sakit ng istorya. Eh. Mahal din na mo ng tao ngayon mo ang pagbitawan ng sakit ng istorya. Ang isang klaseng pagmamahal na buang. Di ni mo lubos na kakilala sa video na ni mo nakikita. Bitawan ni mo sakit ng istorya. Ang isang klaseng pagmamahal na, di buang. Okay. Pasalamat na naman dyan ko guys sa tinuod nga nagmahal na. Ibisag sa YouTube rata, nagkaila ka ng uban nga. Gibati dyan na nga, ginjuhang pagmahal na. Mandakan daming salamat. Ito na guys, agang kubasa guys. Magprito na lamang ko sa kananay tao. Grabe na ganyan sakitan ng ilang mga kumintuban. Pinakaya? Kaya ta. Antoso ng tanan. Antos. Arang masantos. Kaya ginura may bahala naman pa ginugalan tao nakakadadlaw. Antos inday. Kaya mo ko ni kinabuhi karon. Laban lang. Ito sa tinuod guys, sarag di dyan lamia ilak dyan. Wala po, sugod na po yung pakilakon. Minsan mga dyan guys nga, ang daliara mo dyan kumasakitan. Gawa mo ko mahimo nga nagagitaw nga. Kung tanimong sa mga kayo datang buhat. Na ni nga pritoon guys. Hilak. Na lang sa tago. Hilak sa tago. Ginoo may bahala ng Diyos. So talo mo ko'y sa aning Diyos. Kaya ba dyan po kung nagampin ba dyan po sa mga istorya nga. Hindi ko makapasakit ang tao. Magdun siguro din ang patil guys na palibutan sa mga bashers. Para saktan ang damdamin ni Giginbor. Sabay sa Diyop na nga paglagwa man. Huwag mo ko nag-vlog nga man dagat ko lain tao. Huwag ko nag-vlog nga man nilabot ko lain kinabuhi. Huwag ko nag-vlog nga ikagubas ng Diyong pamilya. Nag-vlog ra ko para malipay mo. I-share na ninyo kung sayang kinabuhi kada adlaw. Kung sayo mo ang banding sa ang pamilya. Ang inautra po ko nga. Malingaw po mo sa video kada adlaw. Bisag nga nila. Nag-vlog ra ko para masubaybayan ko sa mga isuon. Nga ladyo. Kaya nagkalagyo-lagyo nila din. Kung dyan gusto po ni tatay nga mag-vlog ko. Kaya pasalamat na naman ko Ginoo kaysa ang pag-vlog. Igrasyahan ko, nakapasar ko, nakasweldo ko. Isa na sa pasalamatan sa Ginoo guys. Sa naabot karon. Sa narakos viper me nga niragang vlog kanunay. Naay mo tanaw. Naay ganahan, naay nag-enjoy. Isa na sa pasalamatan sa Ginoo guys. Hindi mga dyan siguro na malita dyan nga naay basers. Makukaibaw guys nga sa likod sa malipadyan na ang pamudyo. Naay tao nga makukaibaw. Kung sa naay dyan ikasuko na ho. Waman ang tapoy dagatan nga gibuhat. Nga ni guys, malipadyan ka dyan ang pamilya. Malipadyan mi kada adlaw. Sige mi katawa kada adlaw. Pero naday tao nga nag-alingot-ngot. Grabe din dyan sukuha sa aming kinabuhi. Bisagan sa ray dyan ipang istorya. Para naman madaon ko, masakitan ko. Anong dawaton guys? Kung sa isang mga istorya mga masakit. Isahay mo, comment sa kanan na YouTube mo nang alam pa nga burahon. Ang reason na ganang idihang mga message eh. Hindi ko gusto nga mabasa po ninyo guys. Hindi mo init mo. Kaya dati comment nga wanahagi bura. Dahil nasuko dito. Dahil dati ning comment nga viewers na nasuko si Jamo nang manong may mga comment dito sa YouTube nga kanang mga batik mo nang na lamang burahon guys para ibang viewers dito sila mainit. Ingani din siguro niyang ginabuhi guys sa gato bang nga kadlaw nga malipadan ko sa kanunay. Nay tao di ay nga napanghipi. Sige panghipi sa ang Facebook para laman na sakitan ko istorya magangri-angri sa kananay ang mga po. Kung ako'y mahimo dana. Hindi sa imong comment mo message sa messenger ingana ko ingana ang mga bla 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 mga istorya di ba dapat natin malika dyan nga masakitan ta basin man ganin siguro kamo guys huwag na mo message ninyo nga mga sakit nga kanay na istorya sakitan man ganin siguro pod mo samot na ba ako guys na dali rin ko masakitan no na magnahon ako nga mo vlog pa ba ko di na bagay ba dyan na may mo vlogger na ganin ang masakitan
Don't give up. Monitor min ang ginahuna guys. Kung nga pabanili pa dadyo niyang pag-vlog. Ako kay bawo guys, so kantong kano sa paniyang vlog. Kung magbabay na ba kuning yung tanan. Di man gadyan na malika dyan nga na-adjust tay vlog nga. Mas seryoso ka. Di man ta kay bawo sa taang panginabuhi kada adlaw. Ubon sa mga umaabot. Na mga dyan ay mga umaabot ng kalipay, na po'y kasakit. Mamang dyan na yata ang matanggamtaman kada adlaw. Mao nang di pod pwede nga gata ang vlog magsigira tag kasadya sige kalipay sige pangatawa nga na mga jud na magpahungaw mga jud ta Tip, tip. di man pwede di natin pahungaw kung pwede naman jud guys dun ang pahungawan ang kulatahon di na ko magpahungaw dani sa ang vlog dun na yung pahungawan kulatahon nang di man pod pwede mangulatag way sa Grabe ka, mula tagoy di sana. bita pwede mangulatag way sa nga ikaw ang pahungawan na kang lapdot kali di man pod pwede ikaw ang pahungawan wa man kay sa Luya po ko. munang magpaungaw na lamang ta sa taang diba sa likod ng kinabuhi ni Ginbers daghang mga taong ng pangiti para pasakita sa likod sa mga tatamis na ngiti ay taong nagpahipi okay na guys kaya naman gyapon Ginoo gabantay na kada adlaw Ginoo ra mga na kay guys ug sa diyang pagkatao kung mga di taong magkapagistorya ugon sa kang pagkatao Ginoo ra man kay Ginoo ra ba gyud gabantay nato kada adlaw manang Ginoo ra na rights nga mo-judge nato di na lain tao guys na boto na lain tao kami ni siya sila no ginamos ang taas na naman siguro itong video ganun sana may pang daw gigisa ko guys ginamos ay po muna yung mong sausawan sa kwan guys taon Umuta ba? parang kaumot mo butang nga natin si Bodes daon karong mo Wow. hindi na maguingan nga din ako mahilak di mahilak pero hindi ka dyan dyan guys yan saon mo na mga dyan mutusok sa tuwang kasing-kasing mamahaw mi karon guys kanoto na rin kuwan ginamos yan ano ang lagi kay mamaw lagi? Ano guys, naluto na itong ginamos. Hindi naman nato kadyo i-focus kay basig na hindi ganahan o ginamos ba? Kaya di ba dyan tanang tao ganahan ginamos? Na ba dyan pwede ganahan? Yan na guys, ready to eat na. Halin na mo, mamahaw na tama. Na guys, agtaong guys, sa mga isaw-saw dari sa ginamos. Dapat may ginamos nga kanina alamang kay gahapon na malit kong mangga jaday pre nga alamang nga ginamos diyan kasi ni mama ko basa jaday putput o karing biplo siya guys mamaw sa mi guys takita rataun dya Morning guys. Morning.